Padayon gayud kitang maglipay ug magsadya. Tungod kay ang atong Ginoo manluluwas, padayon sa pagbuhat ug mga katingalahang mga butang aron diha sa pagpaila sa iyang kaugalingon diha kanato. Padayon siyang nagpakita kanatong iyang mga tinun-an. Diha pinaagi sa paghimog mga milagro, buhat sa kaluoy ug gugma ug pagtandog sa atong mga kasing-kasing aron makabuhat usab kita sa ingon ngadto sa uban. Ug niining adlaw nagpahinumdum gayud ang atong Ginoo nga diha pinaagi sa iyang dakong gugma ug kaluoy, iya gayud kitang giluwas ug gitagaan ug bag-ong kinabuhi. Usa ka kinabuhi nga unta iyang mahimong instrumento ug saksi diha aron mas may palapnag pa ang iyang gugma ug kaluoy ngadto sa uban nga wala pa makabalo niini. Nining Dominguha, gipahinumduman kita sa pagkamaluluy-on sa atong langit ng Amahan. Mao nga kining ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, gitawag usab og Domingo sa Dios nung kaluoy o the Divine Mercy Sunday. Gideklara kini ni Saint Pope John Paul II. Gihimo niya nga matag ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw pagasaulugon gayud ang the Divine Mercy Sunday. Usa ka tataw gayud niya timaan kini maong adlaw sa gihimong sakripisyo sa atong Ginoo alang sa iyang kaluoy natong mga tawo. Diha bisan pag aduna kitay dakong kapasidad sa pagbuhat og dautan. Ug diha sa aton dakong kapasidad sa pagpakasala. Naluoy gihapon siya kanato. Ug iya gihapon kitang gitagaan og kaluwasan. Pinaagi siyang pagsakripisyo sa iyang bugtong anak. Usa ka dakong timaan sa dakong gugma og kaluoy sa Dios alang kanato. Sa atong panagtigom karon nining kaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, gidapit kita sa pagpamalandong sa bahin sa Ebanghelyo gikan ni San Juan. Diin si Jesus nagpakita ngadto sa iyang mga tinun-an ug naghatag kanila sa gasa sa kalinaw ug ang gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Nining nga bahin sa Ebanghelyo, atong nasaksihan ng mga tinun-an nga nagkatigom diha sa kahadlok ug kawalay kasiguruhan. Din gitrangkahan sa sirado nga mga pultahan. Ug sa kalit, nagpakita si Jesus diha sa ilang taliwala nga naghatag kanila mga pulong sa paghupay ug pagpasalig. Ang kalinaw maanaa kaninyo. Nining higayuna, ang mga tinun-an na puno sa kalipay, samtang ilang giila, ang nabanhaw nga Ginoo, diya silang taliwala. Unya gihuypan sila ni Jesus o gihatag kanilang gasa sa Espiritu Santo. Nga naghatag og gahom kanila sa pagpadayon sa iyang misyon, sa pagpasiguli o pagpasaylo. Iyang gisugo sila sa pag-adto ug pagsangyaw sa mayong balita nga nagpadayag ingon nga ang Amahan nagpadala kanako mao unsab gipadala ko kamo. Usa sa mga tinun-an si Tomas. Wala diha sa unang pagpakita ni Jesus sa mga tinun-an. Sa dihang nakadungog siya sa ilang panagtagbo, siya nagpadayag ug pagduha-duha nga nag-ingon nga siya dili mo tuo gawas kung siya makakita sa samad ni Jesus diya sa iya kaugalingong mga mata. Si Jesus, sa iyang walay kinutuban nga kaluoy, mipakita kang Tomas ug midapit kaniya sa paghikap sa iyang mga samad nga nag-ingon, ayaw na pagduha-duha kundili tuo kanako. Pinaagi sa pagtagbo sa nabanhaw nga Kristo
ang pagduha-duha ni Tomas na usab ngadto sa pagtuo. Ug siya miangkon, Ginoo ko ug Dios ko. Si Jesus mitubag, bulahan kadtong wala makakita apan mituo. Nga nagpamatuod sa pagtuo sa tanan nga misalig kaniya nga wala makakita. Mga igsuon sa atong pagsaulog sa Divine Mercy Sunday, karong adlaw, karong Domingguha, gipahinumduman kita sa walay kinutuban nga kaluoy sa atong Ginoong Hesukristo. Siya nagtanyag kanato sa gasa sa kalinaw, sa gahom sa pagpasaylo sa mga sala, ug sa saad sa kinabuhing dayon. Bisan dili kita takos, o bisan unsa kita kasamaran, si Jesus nagdapit kanato sa pagduol diha kaniya, sa pagdawat diha siyang dakong kaluoy, ug sa pagbag-o sa atong kinabuhi, pinaagi siyang gugma. Sa mga si Jesus mitugyan sa iyang mga tinun-an sa misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ug pagpasiguli sa mga makasasala, kita usab gitawag aron mahimong instrumento sa kaluoy sa Dios dinhi sa kalibutan. Pinaagi sa mga buhat sa pagkamabination, kaluoy ug pagpasaylo. Atong mapadayag ang dakong kaluoy sa Dios niadtong naglibot kanato, magdala sa kaayuhan sa pakig-uli sa kalibutan nga ninginahanglan. Samtang nagpadayon kita sa atong panaw sa pagtuo, hinaut nga mahupay kita sa mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kalinaw maanaa kaninyo. Hinaut nga dawato nato ang gasa diya sa iyang kaluoy. Ipadayag ang atong dakong pagtuoban ang pagsalig ug mulakat kita aron ipaambit ang maayong balita sa iyang pagkabanhaw sa tanan nga atong mahimamat. Hinaut nga ang kaluoy sa Dios nga gipadayag kanato diya sa nabanhaw nga Kristo mupuno sa atong mga kasing-kasing sa kalipay ug kalinaw karon ug sa kanunay. Hinaut punta. Amen.